Ngayong adlaw sa tanang mga Katoliko, adun ako ibasahon diri sulat ni Senior San Pablo sa 1 Timoteo 3, 13. Ug kadtong maayo sa ilang pag-alagad, makaangkon og dungog ug makahimo sila pagsulti nga may sugon may tungod sa ilang pagtuo kang Kristo Jesus. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makaanha ako kanimo. Apan kon malangan ako, kining sulatan mao'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diya sa balay sa Dios. Kanang balay mao ang simbahan nga sa buhi nga Dios, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang ginago sa atong reliyon. Nagpakita siya ingon nga tao og namatudan nga matarong pinagi sa Espiritu Santo og nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran. Gituhan din sa kalibutan og gibayaw ngadto sa langit nga mao si Ginoong Hesukristo.